karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Kent, di ba ko ni mo madawat ka asawa? Tubag ako! Napugos ka lagi na sa pagpagkasal na ko. Tubag ba? Ayaw ko ba tubag? Kung hindi ka gusto nga masakitan. Nahibaw ka na sa tubag. Busa, ayaw na ako pasulti Biyayo na ulit Ani ko magpahabot ang pulis din Kent, Anong imo matong gibuhat niya yung sakit? Nasudlan na ganang utok ni magdemonyo. Ipapriso ko! Kung gusto mo nga mahusay ipapriso ko. Nauso naman ang utok ni mo, Kent. Ang niyabag na! Kent, may umaabot ka ng anak. Kinahanglan mahimo ka ng responsable sa imong kinabuhi. Ako rin kinabuhi, kuya! Busa ako'y magbuot kung saon rin ako. Wa ka lagi tarong panghuna-huna. Matarong pagkahang akong pangulo na ini karon? Ha? Nahibaw mo kung anong nayabag ko! Claire, lagauna. Gayon namin si Kent. Sige na! okay. Klaro kang gituyo ni Kent ang paghimo dili maayo na mapriso siya. Pero dili ta kabuhian, Kent. Buhaton ko ang tanan nga maangkot ka. Kinahanglang ibalik ni mo na ako ang imong kaning pagmahal, Kent. Ayaw pupusang akong pailob, Kent. Nahibaw ka na gyud sa rason kung nganong ni apa ka ining bayang. Kung wa nag-uhi kapuslanan ang atong pagkamanagsuon, kuya. Sige, putlan lang Kung wa pa lang kung makasaad sa namatay tang amahan, nga ako ang mga mahani mo kung mawa na siya. Hagbay na kang ipalayas, Kent. Busa tarungan ang utok mo! Tungod kay magpakasal ka na gyud ni Claire, bisan kung mapriso ka na! Unsa mo itong gibuhat ni Kent na ako? Nga nang iya man ang gibuhat. Ipapriso ko ining akong buhaton ni mo, ayasa. Unsa? Kaya nga noon sa may mabuhatan ako, Kent. Oh! Kent! Kent! Saba! Kent! Ikaw akong gusto. Kent! Uwi ko! Uwi ko! Mas palabihon pa na ako nga mapriso kaysa magpakasal ni Claire. Inom pa rin tubig, Agoy, nagaunsa naman in taon ding mga agaon ta. Ay, ngano naman taon ni sila, magpatay naman sila tungod nimo. Abi na ko buutan na skint, pero ngano nakahimo man siya sa paglugos unta nimo. Gusto siyang mapriso, ma. Unsa? Nayabag na. Ang uban gani muna-munas ginahawa nga mag-amping nga dili makasa aron dili mapriso. Pero si Sir Kent, ganahan na nun siya nga magpapriso siya. Ingon siya anak, desperado nga dili ba na yun ang ilang kasalma. Pero iyan ang makaning gi-anunsyo nga magpakasal na siya kang Claire. Nabutan ng Kent. Hindi na masabot ang dagat siyang huna-huna. Mura ba og nalimot siya kung unsay sunod niyang buhaton. Oh, pastilan ingon ana na gyud na siya ka desperado. Oy. Yang ason, Ma'am. may mo ba kung biyaan mo ni mo si Ayasa din? Oo, Ma'am Claire. Sige, mag-andam na ko sa paniod to. Ayasa, unsa magigibuhat ni Kent mo, ha? Oo, klaro man kaayo nga gusto kanyang luguson. Pero unsa man, may nahitabo ba ninyo? Wa, ma'am. Miga Claire lang. Amiga ko ta. Wa ko'y angay nga magmiga ni mo, ma'am. Kinahanglan mo tahod ko niyong tanan. Kay agawon ta mo. May isugo ka ba na ako, Ma'am Claire? Ayasa, ako na ning nihangyo ni mo. Ayaw in taon ipapriso si Kent. Pizza na lang ang kuwang sa among kasal.
ug ingon man ubang mga papeles, ug di ni mahinayon ang among kasal kung ipapriso nimo siya. Ayun ka bala ka, Ma'am Claire. Dili na ko ipapriso si Sir Kent. Oh my God, thank you. Thank you, Ayesa. Mahinayon gid ang inyong kasal. Tabangi unya ko sa pagpangandam sa among kasal, ha? Ha? Nituon na gyud ko nga, wa kay gusto kang Kent. Mao nga mohangyo ko nimo nga tabangi ko nga mahinayon gyud ang among kasal. Sa ako lang maabot, Ma'am. Bisan sa mga pagplano na lang, mo imong itabang nako tungod kay naa pa manggod sa kalibog si Kent. Kay baho ka, kung babae ning akong anak, ako ning nganlag Ayesa. Ha? Nindot pagod ang imungan. Cute kaayo. Sweet pag yun. Ayesa. Sige, Ma'am. Mutabang pa ko ni Mama sa paghikay sa paniod to. Sige, sige. Karon, klaro na nga may pagbati sad si Ayesa kang Kent. Kay wag gyud siya maghuna-huna nga ipapriso niya. Wasap na ko makita sa iyang mga mata ang kasuko. Animal, panuway siya. Kinahanglang magkalagyo ang duha samtang wa pa may makasal si Kent. Tarungan na ka ng imong utok, Kent. Dili ka na bata nga spoil sa inahan. Naibaw ko na dili ka maglisod sa pagmahal o pagbalik ni Claire. Tungod kay sa unang panahon, nahimong kamong duha. O nakita ko nga malipakayon mo. Wa kay laing buhaton, Kent. Gawa sa pagsud o pagbalik ni Claire sa iyang kasing-kasing. O kalimti sa isa. Pakaslan mo ba si Ayesa? Unsang maging plano ni mo kang Ayesa, Kuya Hans? Siya ang ipuli ko kang kara. O guway makapugong na ko, anak Kent. Kent, pasalamat ka nga. Dili na mo kiha si Ayesa nimo. Pero, ay naginig usbaha. Kaysa sunod ko nga muhikap ka sa iyang panit, adto ka na sa prisuhan magtingkagol. Maayo. So, ang inyong buhaton karon, maong paghikay na sa inyong umaabot nga kasal, Kent. Salamat kung wala maduol ako si Kent. Ay, salamat. Salamat. Kita na lang yung duha din isbay. Nanglakaw din sa ng tanan, Ma. Oh, maghikay naman kuno to sila sa ilang kasar si Sir Kent. Hoy, Ayesa. Ayaw pakita diha nga mag-ulguol ka. Uwa man ko mag-uol, Ma. Ay, nag-uol ka, oy. Klaro na. Dawatan na lang nga makasal na gyud sila si Sir Kent o si Ma'am Claire. Ako na ning gidawat, Ma. Tungod kay mao nang hustong buhato ni Kent. Pila na kaadlaw nga mula na signalikay na ko si Kent. Sa una, nindot magtan-aw ang pagsawop sa adlaw. Pero, karon, nga namuraman ko og magkuol nga magtan-aw ini. Maminyo na gid si Sir Kent ug si Ma'am Claire. Nga nang muhuot mo lang akong tukan kung maghuna-huna ko ini. Oh, Ay, kadlo ka. Di na kumikap bisan sa imong panit. okay ra, Sir Kent. Sir Kent. Katabang lang ko ninyo, sir. Busa, angay lang nga magtakot gid ko ninyo og sir. Sakit kita na ng pagsahop sa adlaw, no? Ha? Sa una, para na ko, nindot ang adlaw na masahop. Pero karon, nausap. Sakit na sa dugan. Mura ba uga? Dunay namatay na ako. Ang ugma nga tong atubangon, Sir Kent. Sa sunod buwan ng kasal na mo ni Claire. Congratulations. Salamat. Tungod og alang sa kalinaw na itong tanan. Pakaslang ko si Claire. Ug Ug unsa? gusto ko nga
tabangan mo si Claire sa pagpangandam sa among kasal. O gusto ko nga ikaw ang may mong yaya sa mong baby. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!